Tinutlogigan sa sunod ngadto sa mga Hebreo. Mga igsoon, ligonon ta ang atong pagtuo. Kay doon na kita'y Pangulong Pari, kahalang doon nga tuon na sa presensya sa Diyos, si Jesus, nga anak sa Diyos. Ang atong Pangulong Pari, hindi sama sa ubang pari, na dili mo batik kaluoy sa atong mga kahuyan. Hinunua, usa siya sa pagkapangulong pari, nga gitingkal sa dalang paagi sa mga kanato. Apan wala gayon siya makasala. Busa magmasaliton kita, umuduol sa trono sa Dios. Di nato ang grasya aron madawat nato ang kaluoy, ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangaliyuko sa Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios, nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay makaupsanon ug buotan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinutanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Samlit nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinutanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.